Ang balita kabahin sa estatuang mihilak og dugo, kalit kaing mikatap sa tibok lungsod. Wa pa gani matapos ang adlaw, kalit lang midagsang ang mga tao sa simbahan. Si Luisa, maoy nakatawag sa atensyon sa mga tao. Dihang nagsinggit kinig milagro, samtang nagdagan gawas sa simbahan. Giam-ama ni Father Ariston ang mga tao. Usa kini katilimaton. Apan di pa nato masuta kung unsa ni paluyo niini. Father, ay magibuhi ang akong pagtuo. Ako miskin may nihagit sa Ginoo, Father. Kung niya akong gimali, akong pakitong tilimanon. Kung naapa, nakita gila ako sa kumulong ng mga mata. Nalihilak og dugo ang Ginoo. Tanawa ninyo! Tanawa ninyo! Klaro na kayo nihilak og dugo ang Ginoo. Hinahanglan ko ba nga ito pagpuntanon sa magkadagan ng atong kong galingon kung milagro magiging kinato nakita? Luisa, dako akong kalipay nga imong gidawat pagbalik ang Ginoo. Kung ang paghilak og dugo sa Santo Kristo mo ay tilimanon sa iyang pagbangutan, tungod kay imo siyang gisalikway, ato kining kinasing-kasing nga dawaton. Apan sa giingon ko na, di ta ngayon muhimo og ginanaling paghukom. Father, sa ilo aming makadisabil sa makadiyo, ay doon namin pagduda na di ato ni magtago ang suspect. Posibleng amo tanawon ang palibot. So, Kinita, Chief, doon mo yung search warrant? nagdalik ni Father niya ang among search warrant to apa sa korte. Niya nagdalik sad mi kay base nila makasibat ang suspect. Sir, tanawa ang estatwa sa Ginoo hilak og dugo. Ginoo ko. Ano sa ka tinuod? Chief, di na ito lubugon ang nahita mo. Usbon ko, balik na mo dahil sa inyong search warrant. Paliw, ato unang hawanan ng simbahan. Pamauli ka mo, hatagi kong ikong panahon sa pagpugkad nining maong tanghaga. Sige na, panglakaw na mo. Karding? Karding! Ano, Father? Dinhi ka lang. Kaya akong katkaton ka sa mi. Ha? Ano man, Father? Kaya doon ako isusuhan ko sa taas. Pasing mataga ka. Ako lang katkat. Ako na lang. Ako na yung katkat. Manawag lang ko rin mo kung doon ako yung problema. Sigurado ka, Father? Isod kay karon ang pagtabo. Sa akong kasing-kasing, ligko na akong pagtuo. Apan sa akong hauna, usahay, bation kong kalibog. Kung ikaw ang nasa kong dapit, Hamin, ako mismo mo'y nakakita. Di na ka magduha-duha. Di ka magduha-duha sa imong gibahati. Nakasiguro ko, ana. Gipukaw sa Diyos ang akong natuhog nga pagtuo, Hamin. Ako sing gihagit na tumuhi gayon nga pakituon kung nagtilimadon og diha-diha. Iya din kong gihatagan og bilagro. Ang luhang ni agas gikan sa akong mga mata, kulang rahamin kung itandi sa dugo nga gihilak sa tong Ginoo. Ginoo rin nagplano sa tanan. Siya rasab ang makatag og tupag sa tanang misteryo nga naglibot ning atong dapit. Ang hinungdanon nga iya ka nang gipaamgo, Luisa. Salamat sa Ginoo. Amin. Amin, mamalik na sa simbahan. Tara, Tanang mamalik. kuyuki ko. Tara. Gusto ko mabalik dito.